Na ay bag-ong gipost si Mr. Daryl Villanueva aka Boy Hilak nga nakig-challenge sa tuwa og debate. Actually naglungot-lungot gyud sa skuha eh. Ngano man kay pila na kaatbangan na mo ani nga wa gyud ni siya kapuntos eh. Wa gyud ni siya kabarog mo na nga magsige challenge sa atua. Gusto gyud niya nga makabawi ba? Makabawi kung baga ba sa mga kaparutan nga iyahang naangkon na nako. At the same time, nag-challenge siya, gipost niya sa iyahang gitawag og wall. Gilitok niya ang ato ang pangalan kini. Kini nga tawag ini nga challenge nga pamatud-an nako Argesino pamatud-an niya rather. Pamatud-an daw niya nga ang templo ni Kristo iyang giparehistro. Actually general term na eh. Dili particular. Makigdebate gani ka. Sige mag-angkon ng mga tawhan na nga debater daw ni sila. Di ba kung makigdebate gani ka, mag-create kag particular topics and at the same time particular pud ang interpretation. Kaya kung mogamit ka og general term, daghang kay nag-interpretation, di ta maghuman ana. Unya mawala na ang objective sa debate nga a way of levitating the truth. But pasabot niya na usa sa pamaagi nga ipagawas ang kamatuoran. Kaya kung general term ang imuhang gamiton, ang mahitabuan na daghang kay tag-abtan. Daghang kitag abtawag ining adtuan kong baga. Kaya ang question na kaysa ng templo ni Kristo diha? Kamo ba na? 70 Adventist ba na? O kinsa man nga templo ni Kristo? Kaya ang tanan nag-angkon biya na sila tanan. Kanang not less than 43,000 Christian sects puro na nag-angkon nga templo pud sa ni Kristo. So gusto na ko particular. Dawaton ko na imong challenge. Pero ibutang ang pangalan nga Seventh-day Adventist. Ibutang sa tawag ini sa topic. O, di ba? Ang gingon nimo templo ni Kristo. Ibutang nga pamatud-an nimo nga ang Seventh-day Adventist mauna ang templo ni Kristo nga iyang giparehistro. Sumala lamang sa Biblia. Og sigurado ko di nimo sukol si kuan ani. Di nimo sukol si Mr. Villanueva ani kay hilig man sa general term kay para magapangilad ba. Nya ko di man ko gusto magud-ana nga bitang nakig-ergo ko, nakig-debate ko nga wa tay kapaingnan. Puro lang opinion ang ato ang ihatag sa gitawag og publiko. Gusto nako na atay kapaingnan. Mo nang para klaro ibutang ang term, ang title sa inyong simbahan, the Seventh-day Adventist. Pamatud-an nimo nga ang Seventh-day Adventist mauna ang templo ni Kristo nga iyang giparehistro. Sumala lamang sa Biblia. Wala gitawag og lain ha. So, kung imuha ng tawag iniibutang, madayon gani nga tong debate niya. Pag abot gani nga mag-schedule ta, wala sa kita og tiil. Kaya daghan ba kayo mo og tawag ining rason? Pag abot ana nga naanas panlaw sa debate, magsakit na yun mo. Diba? So, gusto na ko nga iklaro. Gusto na ko particular. At the same time, syempre, sa kunang giingon na ganina, nga kung maghimo magog topic, di lang ikaw mag-vote. Dapat kitang duha ang mag-vote sa gitawag og topic. Gusto na ko particular. Gusto na ko ibutang gyud ang inyong name. Kung ibutang ni Agi nga nag-challenge sa sakong debate, o gihapon ang imuhang tawag ng sistema, general term gihapon imong panggamiton. Ayaw, ibutang ang Seventh-day Adventist. Ang inyong connection ba? Kamo ba kamo? Ipamatud ninyo nga kamo nang iyan ni Kristo. Pamatud ninyo nga ang templo ni Kristo nga iyang giparehistro kamo na Seventh-day Adventist na sumala lamang sa Biblia. Yung manday mo nga, giusab man ang tawag ining topic. General magud ang topic. Gusto niya ko particular. So, paabuton na ko ang imong tubag, gidawat na ko ang imong challenge, provided, ibutang ang Seventh-day Adventist mauna ang templo ni Kristo kay para madayon ang atong debate. So, gusto na ko nga mutubag pug ka og tawag ining video recording kay para at least na ako record, di ba? Na ako'y kanang klarong record concerning sa ato ang tawag ining kasabutan. After ana kung magkauyon ta, yon maghimo tag pre-debate conference kay para ang mahitabo ang ato na lang uyunan, ang ato ang rules, ang ato ang gitawag schedule sa debate. Kay para masiguro nato ba nga nagiti ka paingnan duha. Either kung mapildi ko o ate mahimo kung mapildi ko. Pagkaman pero mapildi ka, dako ika nagkawalan sa imuha kay kabalo biyata nga gihilakan biya ni muna. Sige, paabot ko si Montubag. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page,
Kuya Apologies TV page and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kayong magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.